wala na'y laing halaran pa, kundi ikaw lamang, Jesus. Pagkaway sama sa imong gugma, na may biyag sa kahalangdon para maluwas ako. Dili ka bayrang lilitungan, ang iyang gusto alam sa kagawasan ko. Busa sa tanda higayon, O Diyos, ikaw lang ang alagaran ko. Kinsa ba ko nga walay hunong mong gisunod sa imo mga mata? Kinsa ba ako nga mahimong tagos halaran sa putli mong gugma? Magsabay na buhat ko nga mahimong angayan sa giula kinabuhi mo. Walay katarong ganhi ka na, apan wala mahimong baba ka akong ipakamatyan mo. Pagkaway sama sa imong gugma, na kaya nga magantos bisan ako dili takos. Dili ka bayrang lilitungan, ang bilis sa gihalan mo alam nining kinabuhi. Maong wala na'y laing halaran pa, kundi ikaw lamang. Ang kinabuhi ning kalibutan na, dunay kalisdanan mga problema. Adunay panahon bation kag kaloya sa pagpas-an ning kasakit ning kalibutanan. Apan ng Diyos nahigugma, uod musulbad sa imong problema. Igsoon ko ani asya, doonon ta ang ngalan niya. Kalibutana, adunay kalisdana mga problema. Adunay panahon bation kag kaloya sa pagpas-an ning kasakit ning kalibutanan. Apan ng Diyos nahigugma, buot musulbad
pagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pakig-uban sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios mga igsuon nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan, di naghatag kanato sa kalipay o kalinaw nga sa atong pagkinabuhi dining adlaw. Ang Dios kanunay nagtakbo, ang Dios kanunay nagpanalipod, ang Dios kanunay nanguna sa matagusan nato ang kinabuhi. Sa atong pagsugod mga igsuon ato ning sugdan diha sa pagpasalamat, pagdaig sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Nianaw sab kami amahan aron sa pagpaminaw sa imo mga pulong. Nianaw sab kami aron sa pagdawat sa mga mensahe nga imong gibilin kanamo amahan. Amo kang gipasalamatan o Dios sa amo karong nga panag-uban. Salamat o Dios sa kalampos sa kadaugan, mga panalangin pabor nga imong gipasinati kanamo sa imong protection. Labaw sa tanan, salamat Ginoo sa kadasin. Amo kang gipasalamatan bisan pa sa amo karong panag-uban. Magpanalangin na usab ka kanamo amahan. Magpanalangin na usab ka sa matag usa pinagi sa mong mga pulong Ginoo nga angay namong makatunan. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran mga pagdaig pagpasalamat. Among ihalad diha kanimo ang matag usa namo ka kinabuhi mo isalig itugyan diha kanimo. Kay diha lamang kanimo ang mga pagdaig pagpasalamat. Takos kang angayan. Takos og angayan kang alagaran o Dios. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Diin magapamuhat na usab ka sa among panaguban. In Jesus name. Amen. O amen. Nga ako daton sa trono mo, ang pulong mo kahayag ko. Sa pulong mo nalingon ko. Sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pagig-uban. Wato kita sa paghatag og panahon sa pagbasa sa mga mensahe o paghatag o pagtagad sa mga pangutana. Ug maayong gabi, maayong pakiguban sa tanang mga listeners sa Shine FM. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa Shine FM 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu. Kamo ang number 1 sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Tungod kay ang Dios nagapamuhat ni ini mao programa ug tungod sa iyahang mga plano, ikaw ug ako makabati sa ihang mga pulong. Diha sa iyang mga mensahe masabtan nato ang mga katuyuan ug plano sa Ginoo nganong ikaw ug ako giumol o gipahimugso sa kalibutan. Maayo nga pakig-uban, maayo nga pagpaminaw, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga kugihan kaayong mo share sa ato ang FB Live. Si Gigi Mays, maayong gabi, maayong pakig-uban, og ni Aldi Icunar, good evening Pastor. Og si Gigi Mays, maayong gabi Pastor, og sa tanang viewers.
Si Jocelyn Oliger, hello po Pastor Gideon, maayong gabi. Pasensya ka na, ngayon lang ko nakapanood ulit kay na busy, pero salamat sa Dios kay makapanood na ako ngayon. Maraming salamat. Importante gyud Sister Jocelyn nga ang atong nabuhat bitaw samtang napatas kalibutan, nahimaya ang Dios. Bisag unsay atong buhaton sa paagi nga napasidunggan ang Ginoo. Maayo pagiguban ni RC Sanchez, maayong gabi Pastor from Compostela, Davao de Oro. Good evening ug maayong pagiguban ni LB Lopez, maayong gabi Pastor. Si Ginali Sirapiloy, maayong gabi, maayong pagiguban. Maayong pagiguban ni Rizali. Og matod pa, good evening Pastor, and to all viewers, shout out sa tanang viewers, God bless sa tanan. Watching from Banlasan to Bigon, Bohol, request ko kantang Lahutay Lang. Okay, doon na nag-request sa atong mga awit makalangit nga Lahutay Lang. Kani-kanino dili sa mga butang, Dili usab sa mga ngalan, ang simbahan di gumanan, dili maoy kaluwasan, kay si Jesus lang ang dalan. Kinabuhi kaluwasan hangtod karon, ikaw gihapon ang tanan. Nadakin asko, iligon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayot ako. Dili matugnan ang imong ngalan, hari kas tanan, di buo kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo. Mayong pakiguban, maayong gabi. Ilabi na usab ni LB Lopez o Gina Lee Serapiloy, good evening. Mayong pakiguban ni Rizalimo ka, ato na ning nabasa di ay no. Si Naomi Piano Carinel is watching right now, good evening. Og maingon man si Philly Impes og si Lindina Gabotero. Mayong gabi, salamat kaayo nga makadungog na pod mi sa mga mensahe nga amo ang gidumala, nga imong gidumala from Eternal Life Church, Tabuan, Bayawan City. Request kog awit makalangit imong gone. Okay, ako ang tagaan og pagtagad ang gi-request dire. Ang lahutay ako lang ng kantahon. ikaw gihapon ang tanan. Nadakin asko Awit makalangit mga kaigsuonan, imong gunit diri lang sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Alvin Torion Avellanosa. Good evening Pastor, dalaygon ang Dios na magpanalangin na sad sa matagusa. Karon salamat sa kanunay sa Ginoo imuhang kinabuhi Pastor Gideon Candelario. Maayong gabi ni Sasi Konde, maayong gabi ug maayong pakiguban ni Mimi Dalio. Good evening Pastor Wansing from Davao City. God bless, request kog song Lahutay. Maayong pakiguban bisan pa ni Larry Aljiri Lucia Ingkol. Maayong gabi nimo Pastor. Salamat makadungog na punta sa pulong
sa Ginoo. Mga imong gipalaban, wala ko kapalungano nga imo man kong giadto, dili kayod ko kato nga nung gibuhat to, bisan kang Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw itapalan mo. ni Ginalian Rico Wagas. Praise the Lord, Pastor. Blessed evening diha sa imo ang tibuok pamilya. Uban sa dakong gugma sa Dios nga ikaw ana karon nga nagalay, Pastor. Grabe jud kanina sa imong wali. Pas imbis magluyata kapoy sige kog pangita sa imong mga live kay malit kog lantaw pas. Ganahan kaayo ko mga pulong nga imuhang ipangwali kay maigo man jud ko. Pastor, ganahan kusog kaayo ako ang Bluetooth speaker. Na silingan jud, glory to God. Wow, maayong gabi sa imo mga silingan, Sister Ginalian Rico Wagas. Ang Dios padayon nga magpanalangin o padayon ang Dios nakakita sa tinuod nga atong gikinahanglan. Unsay akong gikinahanglan, unsay imong gikinahanglan, unsay gikinahanglan sa atong mga silingan, sa imong mga silingan, wala na malilong sa atong Dios nga atong gialagaran. Nakita na sa Ginoo ang usa sa mga gikinahanglan gyud sa tao nga wala makit-i sa tao. Mga igsoon kabalo mo unsa, wala nay lain ang pulong sa Ginoo. Mao gyud nay tinuod nga kinahanglan sa tao. Kay diha sa pulong sa Dios package na ang tanan. Kung gusto kang masayod kung asa ka paingon na as Biblia, ang tinuod nga padulngan sa tao. Kung gusto ka nga malipayon, naapod sa Biblia ang pamaagi. Kung unsa may gusto nato ning naong sa kalibutan mga kaigsoon na as Biblia ang mga mensahe sa Dios. Kung unsay makatabang nato, kung unsay makatagbaw sa nato, unsay makahatag ka nato kadaugag, ug unsa po'y mga pamaagi aron ikaw ug ako magmauswagon. Naaragyot sa Biblia ang tanan. Lamang kinahanglan nga naay mo tudlo niini, naay mo pasabot sa mga pulong sa Ginoo. Walay lain kato mga tao nga kanunay giharian sa balang espiritu ug dili kay giharian sa karatula. Kay kung giharian ang mga magwawali sa karatula, magsigi na sila debate, magsigi na sila og kana bitawng ang kunanay nga sila'y sakto, sila'y naa sa Ginoo. Pero ang Biblia mga kaigsuonan dili nagpakita nga dili na mistil panglalisan. Kay nganuman ang tinuod nga tao nga naas Ginoo, makit-ana sa makit-ana dihas kinabuhi, makit-ana sa binuhatan, kinaiyag pamatasan. Dunay nangutana nako, Pastor, maluwas ba katong tao nga mamatay nga naa sa talagsara makit-an sa simbahan? Kung ako'y pangutan-on, moingon ko nga wa gyud ko ikatubag ana. Pero kung pangutan-on natong Biblia, naay ikatubag ang Biblia. Nganong mutubag man ko about sa gitawag, Pastor, maluwas ba? Dili man ko makahukom. Wala ko'y authority nga nadawat gikan sa Dios sa paghukom sa tao maluwas ba siya dili. Pero kung tanaw na tong Biblia, ang Biblia motubag mga kaigsuonan, kung maluwas ba ang malangit ba ang tao nga makasasala or ang mga tao nga namatay nga makasala. Ang Biblia nagsulti mga kaigsuonan, sirado ang langit alang sa mga taong makasasala. Mao bitaw nang ikaw ug ako gipakamatian ta aron maluwas tagikan sa sala. Unsay mga pamaagi naatanan sa Biblia, kinahanglan natong makatunan og kana bitawng ma-apply samtang naapatas kalibutan. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, ilabi na ni matod pa ni Jocelyn, ikaw ang kusog. Kay request, no? Ikaw ang kusog. Salamat kayo sa pag-request, no? Sa imong gunit, arita sa awit makalangit, ikaw ang kusog. Nag-request diri sa ato ang programa.
Awit makalangit, ikaw ang kusog. Mayong gabi ni Jesus Reigns, Pastor Raul. Pastor, mayong gabi, Pastor. Mayong gabi na sad, Pastor. Salamat sa Ginoo kay nakaabot pa ko sa live nimo. Malipayon kaayo ko sa Ginoo tungod sa imong programa. To God be the glory. O God bless you more, Pastor. Salamat kayo, Pastor Raul. Asa ka nanukad, Pastor? Asa ang imuhang Pinoy-anan o asa dapit ang imong buluhaton? Ang Dios magpanalangin kaninyo, kalipay nako nga magkuyog o magkahiusa diha sa katuyuan nga masangyaw ang mga balaang kasulatan. Si Kilisti Pargan Rivas Ribolin, maayong gabi diha kanimo, Pastor, og sa tanang anak sa Ginoo. Request song Panginoon, pusong sinisiyasat. Okay, Panginoon, pusong sinisiyasat. Maayong gabi, mayong pakiguupan ni Elizabeth Grace. Maayong gabi, Pastor watching from Malaysia. Wow, no? Malaysia, Sabah. Kumusta mo diha sa Malaysia, Sabah, Sister Elizabeth? Salamat kaayo ko sa Ginoo nga ang Dios nagauban kaninyo diha. Dili sayon ang malayo sa pamilya, malayo sa tong nasod. Kabalo ko nga dili sayon ang maghambin og kamingaw. Pero kung naa kas Ginoo, daw dali ra kayo ang panahon diha sa abroad. Si Jocelyn Alvarez, maayong gabi, Pastor. Bless sa tanan nga naglantaw sa imuhang live. Salamat sa Ginoo sa ihang kaayo. Amen, no? Salamat kaayo. Si Eileen Rivas, maayong gabi, Pastor. Salamat sa imong kinabuhi. Padayon nagwalis ka matuoran. Sister Sheila Mi Likay Notero, maayong gabi, Pastor, og sa tibok nimong pamilya. Dalaygon ang Dios nga kanunay nagatiman kanatong tanan. Si Maraginot Parinasan Alan, maayong gabi, Pastor, watching Sagbayan Bohol. Request song Pastor Labod. Salamat kaayo. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Aileen, matod pa, listening from Bantakan, New Bataan, Davao de Oro. Sister Gingging Simpron, mayong gabi, Pastor, og tibok nimong pamilya og sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo, bulahan ang tanang matinud-anon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Papriko sa akong aplikante, Pastor, maulit na siya ugma padulong sa Pilipinas. Request kog awit makalangit lahutay. Okay, salamat kay Sister Gingging. Puso, okay, Panginoon, puso'y sinasiyasat. Sinisiyasat. Okay, ako ang Tagalog pagtaga. Diri lang sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Sabi nila, I'm like my dad. But the upgrade buhay ko iyong alam. Ang lahat kong lihim o yan. Mayong gabi ni Darwin Bayawan. Mayong gabi, Pastor, request kog song wala, kung wala ikaw, asa ako. Salamat, naminaw ko karon sa imuha samtang nag-duty. Salamat sa pulong sa Ginoo. Mawala ang kaluya, tinuod yun. Brother Darwin, salamat kaayo sa Ginoo. Padayon sa pagkamatinud-anon, padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Nakit-an ka sa Ginoo. Lahat kong lihim o Yahweh ay tiyak mo ngang nababati.
Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Prima Tulabing Silvano, magabi pastor. Salamat sa Ginoo, makabati na pod ko sa imuhang sa pulong. Ikaw ang gihimong tulay pastor. Lamang daghang tao makarelate sa kamatuoran. Dalaygon ang Dios, padayon lang ta, maminaw pulong mo kinabuhi ko, request ko og lahutay. Okay, ako anang kataon kay daghan kay nag-request og lahutay. Si Arnel Ambol, maayong gabi pastor, watching from Cotabato City. Request ko og awit makalangit dungog og himaya. Maayong gabi ni Sister Marilo Lanasan Pabion. Maayong gabi pastor. Salamat sa tanan ka maayos sa Ginoo. Tinuod gyud. Si Gina Kamahalan, maayong gabi pastor Gideon og sa tanang nagsubaybay sa imong programa. Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na sadmi sa pulong sa Ginoo. God bless you pastor og sa tibok pamilya. Request ko lahutay. Okay. Sister Rose Datuon niyo. Good evening pastor. More blessing nimo uban sa imuhang pamilya. Request ko song Saad sa Dios. Ako tong napatukar kanina no, Saad sa Dios. Kato nga pag-intro gyud. Si Sister Teresa is watching right now from Davao City. Og si Romilita Bugais. Ako tikang ipalo Sister Romilita ha. Blessed evening pastor diri sa Liluan, Southern Leyte. Pa-request pastor sa kantang Dahonog. Mayo nga pakiguban ni Alvin Torion, ang tinuod nga Kristohanon mahimo ng panalangin og wala nay bisyo. Mo nay mga tinuod nga mga Kristohanon wala nay mga bisyo. Doon ako'y kaila nga ako ang naistorya sa ganahan ko sa inyo hagyod kay way bisyo. Gusto ko no siyang musod apan mabian po kuno iyang mga amigo. Nga daghang mga tao gyud nga nangandoy nga mobiya sa bisyo kay sila mismo. Kitang tanan mismo mga kaigsuonan nakasabot yun ta unsay dangatan sa bisyo, unsay ikahatag lang ba sa bisyo. Wa may maayo nga makuha na to sa bisyo. Wa gyud bisag saon. Mahurot pa ang imong kwarta, onya naapakay bation inig kahuman, onya paingon pa pukas mga bati nga bation. Kanang inig kahumas bisyo, naapakay bation. Wala kay kwarta, ang imong unahuna libog pa. Onya unbalance kanunay ang kaugalingon. Onya naapoy mga maayo nga mga good sales sa kinabuhi sa tao nga nagkahinay o kawagtang. Mahinungdan nga ang tao nga nasbisyo dili gyud mo ani og pagkamaayo. Mo ani gyud og dili maayo. Unya kitang tanan mga tao kabalo ko nga nakabalo tang tanan nga wa gyud laing maayo nga ikahatag sa bisyo. Ang tanan puro gyud dautan or kadaot lamang ang padulngan. Si mayong gabi ni Raquel Bordin. Okay, no? Salamat kaayo sa inyo nga pagsunod o pag-share sa atong programa. Good evening pastor, live na pod ta. Pag-greet ko pastor sa akong bana si Jerome Bordin, sa akong mga anak Quincy og si Dali Bordin og kay Clitcher Dani Bordin. Salamat kaayo. Si Brother Rinel Dolingoy, makaadto ka sa Pizza 15 or Pizza 16, Brother Rinel. Good evening Pastor Gideon og sa tanang viewers. Request kong song title kung wala ikaw asa ko. Mayong nga pakiguban ni Annalyn Amparado. Mayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Dios kay namati na pud ko og mga pulong sa Ginoo pinaagi nimo Pastor. Daghan jud ming mahibaluan about sa Bible. Daghan kaayo mig makatunan. Salamat and God bless sa tanan. Nag-join. Wow, no? Salamat kaayo. Si Jesus Reigns, Pastor All, Sambuanga City ako, Pastor. Okay, ampingan mo sa Ginoo, Pastor. Salamat kayo sa inyong salamat sa Dios sa inyong kakugi o sa inyong kanabitang sakripisyo sa pagtudlo, pagwali gyud sa mga tao. Kalipay gyud nako nga makadungog makabati ko sa mga ngalan sa mga pastor o ako mga pag-ampo nga ang tanang mga pastor
matinud-anon sa pagkamatinud-anon o sa pagkamatinud-anon. Patutunguhan, salamat sa'yo. Mayong nga pakiguban ni Pastor Sapri, mayong gabi Pastor Gideon, owner ng Kasushain FM 95.3, Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City. Ang God bless everyone, og tanang mga followers, listeners, mga viewers sa EV Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ang sa tanang mga OFW, mayong gabi sa tanan. Awit pakalangit, labod, diri lang sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa ato ang Ginoo nga padayon nga nagpanalangin sa matag usa. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, matod pa diri ni Jesus Reigns, Pastor Raul, Zamboanga City ako, Pastor. Bisan magkalagyo ta pero sayod ko hini usata diha sa Ginoo kay nasinati nako ang iyang himaya o presensya samtang magkalantaw ko nimo. Wow, no, salamat kaayo sa imong prayer. Ako nagtuo nga naakas mga pag-ampo kanunay. Salamat kaayo, Pastor Raul. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Si Anib Serenio, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang mga viewers watching from Sigaboy, Davao Oriental. Excited na pudto ta sa pagsimba ugma Sunday. Wow, tinuod gyud. Shout out ko sa pastor sa mani Aganaan, Surigao Norte. Nila Dumalag family og Horbuda family og Ipin Pirol family. Ang Dios magapanalangin sa tanan og sa ako asa ni nga og sa ni Pastor Juana Palomar. Thanks sa pagbasa, Pastor. You're welcome, Sister Anit Serenio. Si Marlinda Samyaw Rilabo, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoong Hesukristo. Kapas pa ko sa imong live karon. Request ko kanta Pusong Dalisay. Diha sa imong mga kamot, nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higapa, ginilawas nang inakalan ug kaayuhan mo. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Miggy Baromida. Mayong gabi, Pastor, og sa tanang nagtan-aw sa Dios, magaamping, magpanalangin sa tanan. Si Norbertayo Stratsi, good evening, Pastor, og sa tanang nagtipaminawan ni ining imong programa. Dalaygon ang Dios watching here in Bindoy. Pakipli, Pastor, song si Jesus atong higala. Salamat kayo, Sister Norbertayo Stratsi. Si Nars po yan, good evening Pastor. Pwede request ko back up prayer. Ako duha ka apo ug anak dungan sila tulo adlaw na tawhan. Ang mama, mga bata, si Narisa Mika, si Nathan. Salamat Pastor. Ito nandun sa mga pagampo, Sister Nars. Request kong song, Pastor, Kasuguan. Salamat. Kasuguan.
Ako ang aso yan og pangita ha kanang kasuguan. Mayo nga pakig-uban na Sister Teresa matod pa pastor, maayong gabi unang Korinto 6:9 kanang ang mga buhat sa tao nga di kasulod sa gingarian sa Ginoo. Si Mercy Dita Lostero, maayong gabi pastor, nakasapon pagjud ko sa pulong mo kinabuhi ko. Wow, salamat kaayo. Daghan pagkaib kaay nag-message no. Atong oras alas 8:30, hapit na alas 9, magsugod na ta human sa awit Makalangit Lahotay. Akong katahon ang awit Lahotay. Human ani mo ato na ta sa pulong sa Ginoo. kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon naman utlana, usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo tapangan ka, ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana, usayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay.
samtang may oras pa. Kaya anda ang Diyos kung muli buka, buhata ang tanang kabubuton niya. Kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan, doon na may utlanan. Usayaw kaluya kay may mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin mangkon mo na, ayaw kalimot ay siya. Dili kakabsan sa tanang buta, kung si Jesus karon imong ngalagaran. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan, doon na may utlanan. Usayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pingin kinabuhi mo, ang pingin kaong maon mo, ang pingi ang tanan, ang anaakani mo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga adnaa ka, numdumi pinialan ra ka. Busa ang pingi kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw gyud samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw ka adluki mga pagsulay, ayaw ka balaga bisan asa ka, kay unungan ka
Ampinging kinabuhi mo, ampinging kaugmaon mo, ampingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan ra ka. Busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang mission mo, ayaw ka adluki mga pagsulay, ayaw ka palaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo. Ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kang adluki mga pagsulay, ayaw ka palaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo. Ato higala walay mo unong kanimo kanako katong taong dunay Kristo. Ili ang mga taong giharian sa mga pulong pagtulunan sa atong Ginoong gialagaran. Ang buhay ko no'y walang Ako nasayod nga daw na mo'y Biblia. Kadiin mao'y gikinahanglan sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan. Dili na to kalimtan ng Biblia. Diin naadiha ang tanan nga gusto natong makatunan nga mao'y atong gikinahanglan sa pagpuyo dihas Pinoyanan og diha sa ato ang matag simbahan. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako sa atong panag-uban. Inimong programa nga walay laing gisangyaw o gihatod kundi ang mga pulong sa Ginoo nga mo'y mohatag kanato kapag-uhan kinabuhing dayon diha sa presensya sa atong Dios nga gialagaran. minsan napahamak ako. Salamat at tindig mo ang isang katulad ko sa masamang gawa, pinangungup ako. Binigyan mo ng pag-asa, Buhay na dati walang saysay, kung wala ka nasaan na kaya ako.
Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ako nagtuo na namoy Biblia o atong basahon ang pulong sa Ginoo sa unang Korinto kapitulo 1. Kanunay na akong ipahinomdom sa matag karon ug unya sa atong paghisgot sa libro sa Korinto nga ang tanang sulat diha sa libro sa Korinto gina-address na ni Pablo sa mga Kristohanon. Ang taong Kristohanon, tao nga nakakat-on kay dili ka mahimong tawgon og ilhon ni Hesus nga Kristohanon kung wala kay nakatunan nga mga pagtulunan ni Jesus. Kay dunay basihanan si Jesus sa takda nga ang tao mo atubang kaniya. Dili nato tun-an ang Biblia sa pipila lamang ka bersikulo nga dunay mga bersikulo nga muingon nga pagtuo ra brad, pagtuo ra pastor, luwas na ka, malangit na ka kung motuo ka. Tinuod na ang tao nga tinud-anay nga nagtuo nasayod sa pagtulunan ni Jesus. Kay unsaon na to pag-ingon nga nagtuo ta kung wa ganitay kalibutan bisan usa lang ka pagtulunan nga naa sa Biblia. Unang bliss kayo ta nga gidasig tas Ginoo sa pagpamalandong kanunay sa pulong sa Ginoo. Ang libro sa Korinto gi-address ni Apostol Pablo alang sa mga Kristohanon nga kinabuhi. Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan dihas bersikulo 18 ta magsugod. Kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, binuang alang ni adtong nangalaglag. Apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam ug isalikway ko ang kaalam sa mga makiadmanon. Busa unsa na may unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makianadmanon ug sa mga batid sa lantugi nining kalibutana. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Og gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana kay sa iyang kaalam maoy pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga maoy among giwali. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro, agig, pagpamatuod, og ang mga Grego nangita og kaalam. Apan kami nagsangyaw kang Kristo nga gilangsang sa cross. Kining man siya dili madawat sa mga dili Hudiyo. Kining minsaya dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Grego, si Kristo mao ang gahom o kaalam sa Dios. Kaya ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao. Og ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Mga igsuon, una akon unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Sumala sa kalibutanong sukdanan, pipilara kaninyo ang maalamon, gamhanan o tinamod sa katilingban. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan, aron pakaulawan ang mga maalamon o gipili niya katong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga sinalikway o mga tinamay ni ining kalibutana og ang gipakawalay bilis sa mga tao aron mahimong walay kapuslanan ni atong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon. Aron wala gayoy makapagarbo sa tubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios diha kang Kristo Hesus og diha kang Kristo aduna kitay kaalam. Pinaagi kaniya
Nahimo kitang matarong atubangan sa Dios. Nahimo kitang bala ang katawhan sa Dios. O giatagan kita sa gawas nun. Kagawasan, busa, sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo, kinahanglan magpasigarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa iyang mga pulong. Tinaw klaro kaayo ang mga mensahe ni Pablo kung kinsa ang mga taong gipili, kinsa ang mga taong gitawag. Giklaro ni Apostol Pablo ang mga taong gitawag sa Dios, katong mga tao nga dili bilihon sa mga tao, katong mga tao nga huyang sa mata sa tao. Ang gipakitang rason o hinungdan nganong inana ang pamaagi sa Ginoo aron walay tao nga makapasigarbo sa iyahang abilidad o sa iyang kahanas. Kung doon na may tao nga magpasigarbo, walay lain nga iyang ikapasigarbo kundili ang mga butang o ang mga buhat sa atong buhi nga Dios. Pero unsa may nahitabo karon sa ato ang kapanahonan, ang mga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo kasagaran ang gipasigarbo ang simbahan. Ang mga gipasigarbo mga kaigsuonan ang mga karatula, nagihanay og nakigtandiay ang usag-usa kung kinsay insakto, kinsay naa sa Ginoo, kinsay maluwas. Ang mga tao nga makabati makadungog sa batid nga pakiglantogi, kinsa nga mga tao nga makabati nga wa po'y tuntuon sa Biblia, malimbungan ug madala. Apan niadtong mga tao nga sama kanimo nga mihatag og panahon sa pulong sa Ginoo nga nagseryoso sa pagkikisulti sa Dios sa pagpamalandong sa Biblia, ako makasiguro nga dili gid ka mailan. Ako makasiguro nga dili gid ka malimbungan. Kay ang tao nga mihatag og panahon sa balaang kasulatan sama sa imong gihimo karon, doon na kay mga nakatunan, ug doon na kay kahibalo, ug doon na kay kaalam. Kay ang mga pulong nga gihisgutan sa matag karon ug unya sa atong panag-uban, mga pulong kini nga gikan sa atong Ginoo nga gialagaran. Ang pulong sa atong Dios gamahanan. Ang pulong sa atong buhi nga Dios kinabuhi. Ang pulong sa atong buhi nga Dios iwag. Ang pulong sa atong buhi nga Dios mao'y buhing giya. Puti pasabot, dili gid ka mapakyas, dili kayud ka mapukan. Importante nato nga mga nagtuo og nahimong Kristohano ni ining naong sa kalibutan ang paghatag ra gyud og panahon sa balaang kasulatan. Sa mga saysay ni Apostol Pablo, giklaro niya nga ang kamatayon ni Jesus alang sa mga taong wala motuo, binuang. Apan alang ni adto mga tao nga gitawag sa Dios. Alang ni adto mga tao nga may pagtuo, gahom. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, giklaro ni Apostol Pablo nga ang kamatayon ni Jesus dito sa cross dunay dako kay mensahe. Mensahe kini nga alang sa tanang mga tao, mapahudeo, mapagrego, mapahintil. Ang kamatayon, ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Jesus, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dako kaayo. Dako kaayo og kanang mensahe. Gani gitandi ni Apostol Pablo nga ang mensahe sa kamatayon ni Jesus dito sa cross gahom sa Dios. Gahom sa Dios, mga kaigsuonan, tungod sa kamatayon ni Jesus. Nahatagan tag higayon, nakabaton tag kahigayonan nga makailag Dios, makaalagad og Dios. Wala na sirad-i ug wala na alihi sa Dios ang kaluwasan. Giablihan ang dakong kaluwasan ug wala na gipili-pili pang mga tao sa Dios diha sa tibok kalibutan. Ang tao nga motuo sa mensahe sa kamatayon ni Jesus, igsuon ko sa Ginoo, makabaton og kagawasan. Unsa bay mensahe sa kamatayon ni Jesus dito sa cross? Giklaro ni Apostol Pablo nga ang mensahe sa kamatayon ni Jesus dito sa cross
gahom alang sa mga mituo. Pero alang sa mga Hudeyo nga wala mo tuog mo dawat ni Jesus, binuang. Ang mensahe mga kaigsuonan sa kamatayon ni Jesus, kinahanglan imo ni siyang tipigan. Kinahanglan imo ni siyang dala-dalaon bisan asa ka. Ang kamatayon ni Hesukristo mao ang pagwagtang sa tanang sala sa tibuok kalibutan. Apan kinsa man ang makasinati sa kabag-uhan, diin gihugasan, diin nawagtang ang sala. Ang tao nga makasinati mga kaigsuonan sa resulta sa kamatayon ni Hesukristo dito sa cross, katong tao nga mintuo. Pinakaimportante gyud ang pagtuo. Ang pagtuo nga gikan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Bantayanan kayo ang pulong pagtuo. Kay kun asa gani gihatag nimo ang imong idulungog, tua gikuha nimo ang pagtuo. Kumbaga, ang pagtuo na himugso sa panahon nga mihatag kas imong idulungog. Kung sa imong paghatag sa imong idulungog, gihatag nimo kini sa mga mensahe sa Dios, ang imong pagtuo mo resulta gayud og kabaguhan, mo resulta gayud og kaluwasan, muhatod ni kanimo ngadtos kinabuhing walay katapusan, diin na adito ang gingharian sa Dios nga atong gilagaran. Apan kun ang pagtuo gikan sa pagpamati sa mensahe sa kalibutan, dili gyud na makahatag kanimo og kabaguhan, dili na makahatag nimo kagawasan. Atong hinumduman, ang pagtuo gikan sa pagpamati nga ang gipamati mga mensahe ni Jesus. Roma 17:10. Pero tinuod ba nga ang mga mensahe ni Jesus o mensahe sa Dios ang nadungog sa tanang tao nga may pagtuo? Kung imong lantawon o tingkayon mga kaigsuonan sa panahon sa mga apostoles hangtod ni ining atong pagkapanahonan, dili tanang tao nga may pagtuo nga ang ilang pagtuo gikan sa mensahe sa Ginoo. Kay ngano man daghang karon nga mga tao nga nagtuo nga ang pagtuo gikan sa magpamati sa mensahe sa simbahan. Maunang na ay mga taong relihiyoso pero dili Diyos nun. Pero dako kayo kalahian, dako kayo og diferensya. Ang tao nga may pagtuo nga ang iyang pagtuo gikan sa pagpamati, pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Kay ngano man mo resulta gyud nagkabaguhan, mo resulta gyud nagkausaban, mo resulta nas pagkamatarong sumala sa giingon ni Apostol Pablo. Mailhan nato mga kaigsuonan nga ikaw ug ako sa mata sa Dios matarong ka. Matarong ko. Dili na mistil pang magkontesta kung kinsay matarong. Wala na giidasig sa Dios. Wala gitudlo sa Dios nga hala pag debate mo, hala paglalis mo kinsay matarong ninyo, kinsay mo daog, amo nay matarong. Wala gipakita diha gani. Ang pagpakiglalis, ang pagpakiglantogi, sumala sa gisulat ni Apostol Pablo, walay bili, walay kapuslanan. Buti pasabot, ikaw ug ako, kita ug sila, dili na mistil nga maglalis kung kinsay matarong. Kinsay sakto. Kay ang tinuod nga matarong ug ang tinuod nga sakto, sultihan ta mo ang ipakita sa Biblia, mo resulta gyud nagkabaguhan, mo resulta gyud nag kalawasan. Kaluwasan gi ka sa sala, kaluwasan gi ka sa bisyo, kaluwasan sa tanang makadaot sa kinabuhi sa tao at ubangan sa Ginoo. Daghang mga tao nga ang pagtuo apiki. Ngano mayon kong apiki? Dili hingpit ang ilahang pagsunod ni Jesus. Ayaw tuguti nga usa ka ni ini. Hinuon tuguti nga ang imong paglakaw diha sa pagtuo nga imong nabatunan, may resulta gayog kabaguhan.
May resulta gayod nga walay laing nabayaw og napasidunggan kundi ang atong Dios nga gialagaran. Mga igsuon ko sa Ginoo, si Apostol Pablo doon na siya'y mga sugilon mga kaigsuonan diha sa 27 sugod kog 26 mga igsoon hunaa kung unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo sumala sa kalibutanong sukdaran pipilara kaninyo ang maalamon gamhanan tinamod katilingban gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga malamon og gipili niya katong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga sinalikway ug mga tinamay niining kalibutana og gipakawalay bilis sa mga tao aron mahimong walay kapuslanan ni adtong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon aron wala kayo makapasigarbo at tubangan sa Dios. Unsa may ato ang nabatunan nga wala sa uban, wala tay dapat ikapasigarbo. Kay ikaw ug ako mga niluwas lamang sa Ginoo. Wala gitay ikapasigarbo. Walay bisan kinsa nga nagsakripisyo aron ang kalibutan mausab. Aron ang kalibutan matagaag chance nga makabatog kagawasan gikan sa pagkaulipon sa kasalanan kundi si Jesus lamang. Sa ko nang gikaingon sigurohon nato ning pagtuo. Pagtuo diha sa pagpaminaw sa mga mensahe ni Kristo. Nganong mo kong sigurohon nato ang pagtuo diha sa pagpaminaw sa mga mensahe sa atong Ginoong Kristo. Kay mo resulta man gyud nagkabaguhan. Mo resulta gyud nagka-usaban. Diin mabatunan nato ang kalipay ug kalinaw nga mo'y pangandoy og singgit sa matag usa samtang nagpuyo patas kalibutan. Wala man tay laing gikinahanglan ba? Wala man tay laing gipangita o gipangandoy ang pagkamalipayon. Maubitaw ng daghang mga tao nga manglimbasog makakuhaan ng iyang gikaibgan kaysa pagtuo nga kung moabot ang butang nga iyang gusto nga maangkon malipay siya. Pero dili na mo'y tinuod nga makahatag kalipay. Yes, maka-smile ka, makakatawa ka, mo'y kang thank you Lord kung moabot nimo ang butang nga imong gipangandoy. Pero inumdumi walay butang nga dili mo hatag nimog problema. Bisan ang kwarta mo hatag na nimog problema. Kay kung dili pa mo hatag ang kwarta og problema, gipagustuhan nata sa Ginoo og pagunit og dagkong kwarta. Daghang mga tao nga kaniadto walay problema, samtang dili pa daghang og kwarta. Pero sa dihang daghan ang kwarta, mindaghan sab ang problema. Tinuod na ayahay ang tao mga kaigsuonan kaniadto. Kaniadto ang sitwasyon sa kasaysayan sa kalibutan bayloanay rag mga butang, mura bag warianay lang. Pero karon wala na di na mahitabo. Daghang mga tao moingon siguro nga kung daghan pa kog kwarta pastor, wa nang kay ko problema. Dili ka makasiguro. Kay daghang kay mga tao nga daghang kwarta pero misamot o kadako ang problema. Kung nakakuyog pa mo mga businessman, mga dagkong mga negosyante, dunay mga dagko nga mga building gipangtukod, daghang mga apartment, daghan gawas pa ni ana, daghang mga makaingon ta nga mall nga gipangtukod. Apan kanang mga tag-iya ni ana kanunay nagingon lisod ng panahon. Kinahanglan tang magkugi, siging kugi, sige patukod ang mga dagkong mga mall, mga dagkong mga building. Nagkadaghan ang kwarta, nagkadaghan hino ang problema. Mo nang dili ka garantiya ang kwarta aron mawagtang ang problema. Dili ka garantiya ang kwarta makahatag nimo kalipay o katagbawan o kalinaw sa imong pagpuyo kalibutan. Dili gyud na mo'y garantiya. Kay dili na mo'y makahatag kanimong katagbawan. Daghan ang mga tao siguro
sinati niini apan wala niya kapamalandongi. Siguro sa imong kinabuhi nangandoy ka og sapi nga inana kadaghan. Gipangandoy nimo inani kadaghan. Yes, wala ka mapakyas, niabot ang gidaghanon sa kwarta. Siguro nangandoy ka og makagunit lang ko og 100,000. Okay na gyud ko. Pero sa dihang niabot ang 100,000, dili day okay. Kay doon na pagyoy 200,000. Kung makagunit kag 200,000, 300,000, okay na gyud, malipayon na gyud. Pero sa dihang nanay 200, 500, even 600,000, dili pagyud di ay malipayon nga naman. Tuapay 600,000, tuapay 700,000, tuapay 1 million, tuapay pila ka milyon, tuapay bilyon, trilyon. Mga igsoon, mamatay na lang ang tao. Di gyud na makakuha og katagbawan sa salapi ni sa bulawan sa kalibutan. Mao nang diha sa atong Ginoong Hesukristo, diha sa mensahe sa kamatayon ni Jesus, walay lain gyud nga gipakita ni Apostol Pablo nga pinakaimportante nga mao igahom sa Dios. Ang mensahe sa kamatayon ni Jesus. Ikaw ug ako, mga igsoon, giklaro diha sa kamatayon ni Jesus, ikaw ug ako ang tuyo niini. Ikaw ug ako mao'y hinungdan nganong namatay si Jesus. Wala magpakamatay, mao'y hinungdan nga namatay si Jesus. Unsay rason nganong namatay si Jesus? Kay gihalaran ka, gihalaran ko sa iyang dugo ug sa iyang gininhawa. Gihalad ang iyang kinabuhi aron ikaw ug ako makaalagad og Ginoo. Dili ta makaalagad og Ginoo samtang dili ta mahimong matarong. Kay walay bisan kinsa makasasala nga makaalagad sa Dios. Walay bisan kinsa nga mga taong makasasala nga makahimo sa paghalad sa Ginoo. Kay ang tao nga makasasala nga maghalad sa bisan unsa nga naa kaniya, kung hugaw siya, mahimong hugaw ang tanan nga naa kaniya. Mao bitaw nang ikaw ug ako gikinahanglan magkinabuhing balaan, magkinabuhing matarong. Ug aron mahitabo ni sa atong kinabuhi, ikinabuhi ang Biblia. Kay kung dili nato ikinabuhi ang Biblia, unya maingon tang nakinabuhi tang matarong, nakinabuhi tang balaan, sultihan ti ka. Di ba? Bugat kaayo kung mailad kas tao, lisod dawaton, pero wa ta kabantay, kita ray miunay sa pag-ilad sa atong kaugalingon. Sa usang paagi, daghang mga higayon, daghang mga panahon, daghang sitwasyon nga kunuhay nakahalad ta sa Dios. Kunuhay nakaalagad ta sa Dios, nakasimba ta sa Dios. Pero kung imong tan-aw ng Biblia, daghang mga tao nga nagsimba, naghalad, wala dawatas Ginoo. Nganuman, nagkinabuhi sa sala. Mao bitaw nang ikaw ug ako gihimo tang matarong aron magkinabuhi tang matarong. Ampingan nato ang pagkinabuhing matarong. Kay ang misyon ni Satanas ang pagguba niini. Ang pagkawat niini, ang paglaglag niini. Gusto ni Satanas nga kawaton ka gikan sa plano sa Dios. Gubon ka gikan sa pangaplanos Ginoo. Ano ang misyon? Ang tuyo ni Satanas, ikaw ug ako, nga maguba ka, nga mapukan ka, makawat ka gikan sa plano sa Dios. Unsa may mga pamaagi nga gipakita sa Biblia aron magpabilin tang matarong, sa ingon makasiguro ta nga ang atong mga sakripisyo halad o pagsimbas Ginoo gidawat niya. Nindot kayo kung dawaton sa Ginoo atong manghalad, mo resulta kini og panalangin. Muresulta kini og kalipay kalinaw og kaharuhay sa pagpuyo sa kalibutan samtang nagpaabot ta sa iyang pagbalik. Mga igsoon ko sa Ginoo, ang mensahe sa Biblia nga nagsugilon kanato kung unsaon aron dili gayud makaguba, dili gayud makakawat, dili gayud makahilabot si Satanas. Ang Biblia nagsulti pinaagi ni Pedro, kinahanglan ikaw ug ako sa imong pagkinabuhi diha sa imong Pinoy-anan o bisan asa kaninahong sa kalibutan, kinahanglan magmaigbaton ka ug magmemintayon.
butang na kinahanglan atong utingkayon og sisahon sa atong kaugalingon kung mauban ni nahitabo sa atong pagkakristiyanon. Naabatay pagka maigmaton, naabatay pagka kanang unsa na giingon ni Pedro mga kaigsuonan sa unang Pedro, ha? Pag maigmaton kamo, unsa na giingon diha? Ako kuno ni nga tan-awon. Unang Pedro kapitulo 5:8. Pag maigmaton og pag mabinantayon. Mga igsuon, si Jesus doon na say mga pasidaan nga ang kawatan mo anhi di na mananghid. Ang iyang dasig pagampo kanunay. Munang responsibilidad sa mga simbahan, sa mga nagdala sa simbahan, tudluan ang tao kung unsaon pagampo. Unsay mga gikinahanglan aron ang pagampo dawaton sa Dios. Kay dili tanang nagampo dawaton sa Dios. Tinuod na. Daghang mga tao nga nagampo nga gipakita si Biblia nga nalayo hinuon ang Dios. Sure ka nga magampo kas Ginoo dawaton ang imong pagampo kung nagkabit-kabit ra ka? Kung nagbisyo ra ka? Mga igsuon, klarohon nako. Ang mga wala magtuo ug dili mga Kristohanon nga nagpuyo-puyo wa na sila problema. Kay kung imong lantawon ang Biblia, wala manginlabot ang Dios sa mga taong dili katawhan sa Dios. Wala manginlabot ang Dios sa mga taong wala mahiusa kang Kristo. Ang iyang gibadlong, ang iyang girebuke, ang iyang gitudloan katong mga taong na gustong mahimong tinunan. Tinuod og klaro gyud na ang gipakita sa balang kasulatan. Mahinungdan kini mao mensahe walay laing gisentro kundi ikaw nga miila nga Kristohanon og magtutuo ka. Ang problema mga igsoon mao ni. Ang dili problema mausad ni. Ang dili problema katong mga dili Kristohanon nga nagpuyo-puyo. Dili kay na sila problema. Wala na'y problema nganuman, problema na nadaan. Ang problema mga kaigsuonan mao ni, kanang ni desisyon ka nga Kristohanon ka, unya ning balik ka sa kalibutan, ning balik ka sa bisyo o kaha nakiglibin ka or kaha nangabit ka. Maunay pinakakuyaw, munay pinakadelikado og munay pinakadakong problema ug maunay gipakita ni Apostol Pablo sa Korinto. Natural lamang katong mga tao nga wala sa Ginoo nga maglimid-libin, magpuyo-puyo kay wala man na sila kabalog yun sa kamatuoran. Pero alang ni atong nakasayod na sa kamatuoran, alang ni atong mga tao nga nakabalo na unsay maayo, unsay dili maayo, kana bitawng naablihan na ang ilang una-una. Mangumusta ko mga kaigsuonan alang sa imong kinabuhi karon, naabli na ba ang imong nauna? Nakabalo na ba ka unsay maayo o unsay dili maayo? Kung nakabalo na ka, pilia ang butang o buhat mga desisyon nga maayo. Ayaw ihatag ang imuhang kinabuhi ug ang kalag ug ang lawas sa mga buhat pamaagi nga dili maayo. Kay moguba ra na nimo. Mga igsuon, ang pamulong ni Pablo mga kaigsuonan dire sa atong gibasa, buhat sa Dios nga ikaw mahimong matarong. Og ang iyahang gipakita nga pamaagi sa pagbuhat niya sa tao nga mahimong matarong og balaan, pinaagi kang Kristo Jesus. Diha sa bersikulo 30, apan kamo gihiusa sa Dios, diha kang Kristo. Kristo Jesus og diha kang Kristo aduna kitay kaalam. Doon na kita'y kaalam nga maggamit na to sa pagpadayon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Importante ka nang nahiusa. O niya ka nang nahiusa, nagsugod yun na sa pulong pagtuo. Kay dili ka mo abot sa punto nga nahiusa kang Kristo kung wala pa nimo madawat ang pagtuo nga gikan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Pero mao ni kalahian.
alang ni adtong mga tao nga naminaw sa mga pulong sa ilang simbahan, dili importante ang bautismo. Dili importante ang bunyag. Pero alang ni adtong mga tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo, importante ang pagpabautismo. Kay maunay lakang nga nagpakita nga ikaw ug ako nahiusa ni Kristo. O katong nahiusa kang Kristo, gidiscuss ni Apostol Pablo nga naa kay kaalam. Gamitan ng kaalam, ayaw gamitan ng pagkahungog. Katong pagkahungog imo na matong gi salikway. Nangagi naman to. Kanang pagkabuang-buang. Marang-arang ranang kana bitong murag makasabot rataan ng buang yod kaysa taong buang-buang. Kanang nasayod nga kanang taong buang-buang murag kabalogod pero nagpakabuang ra gyud. Lisod ka intudluan ka ng taong buang-buang. Lisod ka ayo makatulog ka ng nagpatulog-tulog. Di yun na makatulog kay nagpatulog-tulog. Importante mga kaigsuonan sa atong pagpuyo sa kalibutan, gamito na to ang kaalam. Kining kaalam, mao'y gikinahanglan ilabinas mga batanon. Aron mahimong mainandamon, masinangkapan, og mahimong takos og angayan sa ilahang pagtubo og pagdako ning naong sa kalibutan. Ang advice ni Apostol ni Haring Solomon, ang kaalam higugmaon. Ang kaalam paminaon. Kay ang kaalam puno sa mga tambag nga makahatag nimo kaugmaon. Og ikaw og ako gipakita ni Apostol Pablo nga nakabaton usab kita sa maong klase nga kaalam sa diha nga ikaw ug ako nahiusa kang Kristo. Busa ato ning gamiton sa atong pagpuyo diha sa atong Pinoy-anan. Ang taong maalamon mao kini. Ang tao maghisgot tag tao, daghang klaseng tao. Tao nga amahan, tao nga inahan, tao nga ginikanan, taong anak. Kaya tanan diha sa imong pamilya tao na. Gamita ang kaalam. Ang amahan nga may kaalam, kaantigong mutudlo sa mga anak. Ayaw gamita tong pagkahungog. Kanang mga taong hungog, kanunay ra nang naay rason, kanunay ra nang balibad. Ang inahan nga maalamon, dunay panglantaw, dunay kaugmaon nga gilantaw sa ilang mga anak. Naglantaw nagkaugmaon sa ilang manak. Inana nga pagkaistorya. Ang mga inahan, ginikanan, amahan nga maalamon, naglantaw na sila og kaugmaon sa ilang mga anak. Pero ang mga taong hungog, ang mga ginikanang hungog, wala na sila'y pagpakabana. Bahala og bahala rana nila ang ilang mga anak. Maubanay makita nimo sa imong kinabuhi? Unsa may makita nimo sa imong pagkaginikanan? Gipasagdan ra nimo ang imong mga anak? Ang nahitabo mao hinungdan nga ang imong mga anak daw sama sa kinabuhi sa mga taong walay pagtuo. Nga nailalom og naulipon naulipon og nailalom lang gihapon sa mga bisyo. Daghang mga Kristohanon nga ang mga anak nagpuyo-puyo ra. Mao ba nay makapahimaaya sa Dios? Mao ba kanay makapalipay sa Dios sa panahon nga mangayog panalangin ihatag ba ka sa Ginoo? Ampingan nato ang atong pagpuyo sa kalibutan, ang gamito nato ang kaalam nga atong nabatunan sa dihang naiusa ta kang Kristo. Ikaw ug ako naa kay kaalam. Barugan nato mga igsuon. Ato nang hinumduman bisan asa ta. Mapaamahan, mapainahan, ginikanan man ka, igsuon man ka, anak man ka diha karon. Gamita ang kaalam. Ayaw kalimti nga doon na kay kaalam. Isalikwa itong pagkabuang-buangon, katong pagkakulang-kulangon, sa binisaya pagka ng pagkamini-minion. Kay bag-o na ta. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ikaduhang Korinto Kapitulo 5:17. Ang daan ng labay na ug ang bag-o miabot na. Unsay miabot, barugi, naa kay kaalam, maigsuon. Naa kay kaalam. Gamita ang kaalam. Ayaw gamita ang pagkahungog.
Ayaw gamita ang pagkabuang-buang, gamita ang kaalam. Kano sa ba mo abot ang kaalam? Sa pagtuo nga tinuod yun nga ang kaalam nga imong gigamit. Moabot lamang ang kaalam sa dihang naiusa kang Kristo kung sa imong pagkahiusa kang Kristo nagtuon kag Biblia. Sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15 nag-ingon, nasayod ako sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa na kag bala ang kasulatan, ug mauni naghatag nimog kaalam. Nindot kaayo sa mga ginikanan nga ang mga anak gipabasag Biblia. Nindot kaayo sa pamilya mga kaigsuonan nga ang mga anak gitudlo ang mga bersikulo. Mao ba kini nahitabo sa imong pagkakristohanon? Bulahan ka, kaya ang imong mga anak dunay maayong kaugmaon. Apan kung kita nga mga ginikanan wala kay pagpakabana sa imong pagkaginikanan o wala nimo gamita ang imong responsibilidad sa pagtudlo sa imong mga anak, sultihan ti ka nga ang imong mga anak doon na gyud mo tudlo pod nila. Walay lain ang ilang barkada. Problema kung makabarkada na-addict sa email, na-addict sa computer. Ang una-una anak 2 oras computer. Di gyud na makabalo unsay trabahoon sa inyong balay. Mahimo ng problema nimo. Muna nga mga kaigsuonan, set example ta sa mga dili Kristohanon. Kinahanglan atong gamiton ang kaalam. Kinahanglan mahimo tang set example sa mga taong wala pa sa Ginoo kay nangandoy na sila kabag-uhan. Nangandoy na sila kausaban. Mga igsuon, nga akong mga isika Kristohanon, gamito na to ang panahon nga kita nahimong ginikanan. Gamito na to ang mga higayon nga gihatag ni Lord. Kay kining nahimo tang ginikanan usa ni ka kahigayunan nga gihatag sa Dios aron mahimo tang mapuslanon. Mahimo tang galamiton. Igsuon ko sa Ginoo dili rason nganong nahimo kang ginikanan nganong gihatagan kag mga anak. Kay misalig ang Dios nga makahimo ka sa pagdumala o pagtudlo sa imong mga anak pinaagi sa mga Biblia. Pulong sa Dios nga nas Biblia. So buhatang kahigayunan. Ayaw usiki ang mga panahon. Daghang ka mga bakante sa imong kinabuhi. Ayaw gyud ilara ang imong kaugalingon sa pagtuo ka nga sa pagtuo nga pwede ira na akay irason nga moingon dai ka busy pastor. Kung tinuod kang busy, dapat usa nga nakapabisi nimo kanang pagtuon nimo sa imong mga anak, kanang pagtudlo nimo sa imong mga anak. Ngano man, damor nimong tudloan ang imong mga anak sa pulong sa Dios. Damor ka nga nag-share sa kaalam gikan sa Ginoo. Ingon sa dinhi pinaagi kanimo, Ingon sa dinhi pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios. Nahimo kitang balaang katawhan sa Dios o gihatagaan kitang kagawasan. Pinaagi ni Jesus. Sa unsang paagi gihatagaan tag kagawasan. Mga kaigsuonan, mahimo lamang sigurado tang naay kagawasan kung gikinabuhi nato ang balaang kasulatan. Sigurohon nato nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, una, natay nakatunan sa balaang kasulatan. Og ikaduha, gikinabuhi nato ang balaang kasulatan. Bulahan sila nga naminaw, nakakaton og nagbuhat sa mga nakatunan. Mga igsuon, kung doon na kay nabuhat nga maayo sa imong pagkaginikanan, sa imong pagkaanak, sa imong pagkaigsuon, or sa imong pagkatawag o sa may imong posisyon kahimtang nga natawag na himugso kas kalibutan sultihan tika. Kung unsa may imong nakitaan nga trabaho, dayga ang Dios. Ayaw dayga ang imong kaugalingon. Ayaw ipataas ang imong kaugalingon. Kay dunanay gibilin ang Dios nga mensahe pinaagi ni Pablo. Versikulo 31, busa sumala sa gingon sa kasulatan. Ang buot magpasigarbo, kinahanglan magpasigarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Unsay giingon? Busa sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo, kinahanglan magpasigarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Jeremias 9:24, kung gusto ang taong magpasigarbo,
Ang angay niyang ipasigarbo mao nga siya nakaila kanako. Wow. Kay ako ang Ginoo maluluyon man og nagbuhat sa husto nga matarong, mao kini ang butanga ang akong gikahimutan. Ako ang Ginoo nga nag-ingon niini. Ang buhat nga matarong dili ang buhat nga dili matarong. Ang buhat nga matarong maoy gikahimutan sa Dios. Kung gikahimutan ka sa Dios, igsuon ko sa Ginoo, duol ka sa panalangin sa Dios. Congratulations. Muna nga unsa may nian nato nga mga butag kabtangan, abilidad, talentog, hiyas ug uban pa. Gamito nato ni sa pagpataas sa iyang ngalan, sa pag-alagad niya. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga ikaw ug ako gitagaan tag chance sa Ginoo nga makailatan niya, nga makaalagad ta niya, nga makahibalo kinsa siya. Ang tao nga nakailag nakabalo kung kinsa ang Dios, wala na magpabilin sa sala. Buti pasabot, dapat kitang Kristohanon dili na gyud magpakasala. Sa ko nagikaingon mga kaigsuonan, dili na mistil pang ilalis nato ang atong kaugalingon ngadto uban. Dili na mistil pang ikumpara kung kinsa ang sakto kinsay dili sakto. Kay ang tinuod nga gipakita sa Biblia, ang tinuod nga kikipahutan sa Dios, panalanginan sa Dios. Naa ni ang kalipay kalinaw bisan unsang sitwasyon, mapadato man, madili man dato, mapalisod man og dili lisod. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang pagkamalipayon dili gayud na mawagtang kanimo og dihas imong Pinoy-anan. Kay kanunay ang Dios nga imong ikauban sa imong pagpuyo ning naong sa kalibutan, kung makit-an ta nga nagkinabuhi tang mataron uyong sa mga pulong nga naas pala ang kasulatan. Kinsa man makatabang nato. Yes, ang balang espiritu. Pero hinumdumi, ang balang espiritu mogamit og instrumento aron ang pulong sa Dios madunggan nimo. Kinsa ang gamiton sa balang espiritu? Ang mga tao nga dunay kasing-kasing sa pagpagamit aron masangyaw ang pulong sa Ginoo. Dili kay usa lang ko, kun dili ikaw sad, kitang tanan. Dili lang kay ako, kun dili ikaw ug ako pwedeng gamiton sa balang espiritu aron ang tao makaamgo nga dunay Ginoo nga nagpakamatay aron siya makabaton og pagkamatarong pagkabalaan aron siya makaalagad sa Dios nga mo'y tag-iya sa tanan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ugma adlaw na sa pagsimba. Pangita mo mga simbahan nga tinud-anay nga nagtudlo og nagkinabuhi sa balang kasulatan. Kung makakita sad mo mga nagdumala sa simbahan, nangulo sa simbahan, nga nagbisyo og nagbinuang lamang, dili na mo'y makatabang nimo aron ka mapag-o. Hinuon makatabang lang na nimo aron ka malaglag. Mauna hinungdan diri sa atong programa, pangita gyud mo mga pastor nga tinud-anay nga nagkinabuhi, tinud-anay nga nagtudlo sa Biblia og nagkinabuhi niini. Imo nang katungdanan nimo ang pagpili og mga magwawali. Katungdanan nimo ang pagpili og mga simbahan nga tinud-anay nga nakabatog kagawasan gikan sa bisyo o kasalanan sa kalibutan. Katungod nimo ang pagpakisayod. Kumbaga katungod nimo ang pagpaniin. Gamita ang imong katungod. Ayaw usiki ang mga panahon nga gitagaan kag higayunan aron magamit nimo ang imong katungod. Katungod nimo ang pagpilig magbuwali. Siyempre, ikaw mo'y paninglan ana sa Dios. Dili ka pwede nga moingon sa Ginoo nga nainani ko Lord tungod anang magwawali ha. Nainani ko Lord ato tungod manggod atong pastor. But-buton man dito pas Lord oy. Bisyoso man dito Lord. Nakay katungod sa pagpakisayod, nakay katungod sa pagpili. Busa gamita ang imong katungod. Dili dawaton sa Dios ang rason sa tao nga manumangil gihapok tao.
Mga igsoon, kanang giingon sa kalibutan nga ang tao makasala tungod sa tao bakak na. Tinuod na sultihan tayo ka. Bisag giunsa pa lang si Jesus. Bisan giunsa ang mga tao nga tinud-anay nga naas Ginoo, like ni Esteban, wala sila makasala. Mao nang dunay mga panultihon sa kalibutan nga ang tao makasala tungod sa tao, bakak na siya. Kay bisan siltihan ti ka. Bisag unsaon ka sa tao, libakon man ka, butang-butangan man ka, lutoson man ka. Giingon si Biblia, bisag patyon man ka. Ayaw gyud uyon-uyon ni sila. Mga igsoon, kung ang tao na impierno dili na tungod sa tao, tungod ra gyud na niya nganong na impierno siya. Tuuhin na kay mao gyud nay tinuod nga naa sa Biblia. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, mohatag og panahon ni gayon sa pagbasa si Jocelyn Oligar. Yes po, salamat pastor. Nami sa ni Pastor Ferdy Espiritu. Wow. Sa GFCM, no? Importante mga kaigsonan panimbag yun mo. Pero alang ni atong mga OFW nga dili ka simba. Lantaw bang mga live nga mga worship. Ang among simba dire, ang atong simba dire alas 2 or alas 3 kay pioneering mami dire sa bukid. Pero akong gidasig sa mga listeners sa Shine FM 101.3. Ay mo kaikog nga musimba. Dili na makatabang ninyo kanang kaulaw kaikog. Gikinahanglan nimo nga makasimba ka. Ngano man diha sa pagsimba tudloan ka. Daghang ka kay makatunan kung unsa gyud katuyuan nganong nabuhi kas kalibutan. Mga igsuon, welcome ang tanan. Alang sa mga suking tigpaminawan sa Shine FM 101.3. Nganano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu. Doon ay tigumanan nga abli sa alang sa tanan. Pangita mong mga simbahan nga tinud-anay nga nagtudlo sa mensahe sa Dios nga atong gilagaran. Kini yung suon Pastor Gideon, nagdasig kaninyo pangita gyud mong simbahan samtang may kahigayunan ug may panahon pa aron doon na mo'y makatunan ug doon na mo'y itudlo sa inyong mga kabataan. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan nga magpanalangin kanunay sa ato ang kinabuhi. Oras diri sa atong programa alas 9:29. Ugma sa buntag wala koy live tungod kay magklasiko sa mga worship team. Doon ay klase diri. Tungod kay wala pa gyud mga worship team diri, wala pa makapanukar, makaduyog mo nang dalaygon ang Dios nga naghatag og pailob, kusog, kadasig, pagpaubos aron na ay mga batanon nga makakaton. Dalaygon ang Ginoo sa matag usa. Okay. Sa di pa ko manamilit mga kaigsuonan, ako sa nga tagaan og pagtagad ang uban pang mga mensahe dire. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya Shout out ko pastor sa pamilyang Butalid, naminaw sila. Si Joey PB, si Louie Bravin o si Velia. Naminaw sila pastor. Salamat gikan ni Raquel Borden. Salamat sa Ginoo. Hi pastor, mauni ako gihinahimo pastor diri sa Netherlands. Nag-attend lang ko og live Sunday service. Salamat kaayo. Ang Dios magpanalangin nimo Sister Teresa Castor. Ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios nga mag-uban kaninyo diha sa Netherlands. Layo na kay nang lugar. Dunay katuyuan nganong niabot ka diha. Dunay katuyuan og plano ang Dios. Si Alvin Arivalo Senior, kumusta pastor gikan sa Pulumpon, Leyte? Dalaygon ang Dios, okay ra gyud mi diri. Si Jocelyn Inoselias
Ako pastor among simbahan sa Living Gospel. Wow, salamat sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin. Si Mary Jane Jury sa Vala, praying kalahutayan sa mga pagsulay kinabuhi. Araw makalahutay ka, ayaw kaluya, ayaw kalimot niya. Dunay Dios nga nag-uban sa imo. Si Jocelyn Oliger, maraming salamat po pastor. God bless po sa tibok nimong pamilya. At sa katanang viewers, ang pulong mo kinabuhi ko. Kung doon na mo yung mga pangutana, doon na mo yung mga dugang prayer request, chat lang ko, i-message lang ko sa ako ang account Gideon Candelario, o text sa akong number 0932-6384134. Doon na to'y prayer request mga kaigsuonan nga sila si Risa, si Mika o si Nitan. Ato nida doon sa mga pag-ampo. Atong pasalamatan ng Dios sa ilang birthday. Diin ilang gisaulog ang adlaw na tao nga gipakataw sila sa Ginoo. Si Michael Romano, maayong gabi. Matod pa pastor, good evening. Wala gid ko kaapas sa live kay karon pami mahuman og Bible study. Wow, nindot kaayo inyo hang gibuhat. Dunay prayer request Hilda Loang, maayong gabi pastor, patabang kog ampo pastor, complete and fast recovery sa among pamilya. Ahong anak ako ba na pastor na disgrasya sa motor. God bless. Pastor from Kandihay Bohol. Kumusta man sila, Sister Hilda? Dios magpanalangin. Salamat kaayo pagkamaayo sa Ginoo. Ang tanan makaambit kayo sa kayuhan kong kinabuhion ang pulong sa Ginoo. God bless, Pastor, sa imong kinabuhi o sa tibok mong pamilya. Matutas mga pag-ampo, mga kaigsuonan, atong mayampo ang pamilya ni Hilda Luang, yang anak kong iyang bana na disgrasya. O Jesus, kay buti mo sa akin. Paki-share sa ito nga programa. Pulong mo kinabuhi ko nga to si imong kailagigala, ilabi na gyud sa imong pamilya. So pagbuhat nimo nini, mo balik diha kanimo ang panalangin gikan gyud sa Ginoo. Ampo ta mga kaigsuonan. Salamat ating Amahan na mo nga Dios sa makakagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga amo karong nadunggan nga diin imong gipasabot kanamo kung unsay amo ang ampingan og buhaton og paningkamutan og tipigan nga kami imong gimatarong gibalaan. Thank you so much Lord nga imo kaming tabangan sa pagkinabuhi sa imong mga pulong karon og hangtod sa pag-abot sa among Ginoo. Among giampo diha kanimo o Dios bisan pa ang pamilya ni Hilda Luang nga nadisgrasya Ginoo. Salamat Lord nga ikaw magahatag dali nga kayuhan. Ug salamat o Dios nga ikaw ang Dios magatagbo bisan sa unsa may gikinahanglan. Salamat Lord sa kaluwasan. Salamat Lord nga imo silang giluwas. And thank you so much Lord nga imo sab silang ayohon. Salamat Ginoo sa mga pagtagbo sa ilang gikinahanglan. Bisan pa sa akong mga igsuon nga ang iyang mga anak nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan niining takna niining adlaw. Ako silang giampo kanimo o Dios bisan pa si Risa, si Mika, si Nathan. Lord, salamat Lord nga ikaw magagunit sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw padayon magatudlo kanila, magagamit kag mga tao nga instrumento nga magtudlo, maggiya, magpadako sila nga makaila kanimo. Ilikay sila sa mga kalautan, kadautan. Ilikay sila sa mga katalagman. Mag-una ka kanunay silang kinabuhi. Giyahan mo sila kanunay og dadon mo sila pagion mo sila sa dalan sa kaluwasan ngadto sa kinabuhing way katapusan. Bisan pa sa among mga kaigsuonan nga niya karon nakadungog nakapamati sa mga pulong nga amo karong nahiusaan. I-bless sila Ginoo nga dunay kadasig sa pagsimba og pagsimba, paghalad, pagpasalamat, pagdaig, pagpasinog sa imong ngalan. Salamat Lord sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga nakaila kami kanimo. Among itugyan na usab ang among kinabuhi diha kanimo kay wala mi mahimo kun wala ka sa among pagpamahulay pangatulog uban ni kami. Bisan pa sa among kaigsuonan nga nagtrabaho panintak na padayon ka o Dios nagauban. Ug salamat o Dios sa imong pag-atiman. Karon og among giangkunon amo ang dawaton ang panalangin paborgikan kanimo. Pinagi sa ngalan sa among Ginoong Hesus, among Ginoo maluluwas. At tanang katawhang tagalangit mayong amen ug amen. Kini nyug suon Pastor Gideon manamilit na sa ato nga programa. Uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Happy Sunday for tomorrow. Panimbag yun mo. Manimba ta. Good night.
Ihalad mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na